Mga una isa pang mga person. Mga wa pa kaming kalibre. Yung bay ba? Kawarang dili amo tinanom. Amoy ni nga ni bukid, guys. Mga wa ra kaming dili amo tinanom. Hinay diha. Be. Abtik man di ay ni manguhag. Balik kalibre. Hello guys! Another day, another vlog, another food trip. So kung napansin ninyo, manguha sa Migbalanghoy guys. Kaya amo na siyang gat-ay. Yes, ba kuno basta silent. Ang among putahe ko ron maghumba. Ano pa pot? Magsabaw. O magsinuglaw. Kaon na isad. Kaon na isab si Potpot. Ay na kayo. Cekay! Cekay, cekay! Lupad na ang kaldero. Magsinuglaw. Ito ang taenday? Saktura na ka baya hilaw-hilaw pa. Takan sa dito na. Ilang hilaw. Humba. Hinabaw. Plato. Dikaw na ba? Dikaw na ba? No, salamat ng adlaw, salamat sa kusog, salamat sa kinabuhi, ginuga sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you! Sabo sa agbayra. Part 2 ba ini? Kapot. Dali naman kamo. Di ba si Ali doy? Hindi ko makuan guys. Yapon na punto mo ka to. Papak dun. Wala pa kahit. Kahit ang kumay puti. Papak dun. Sige na. Yo. Hello vlog. Kaon sa vlog. Hello vlog, welcome to my vlog. Doy, pen ko na ba tong Kapit maluto ang kanon. Belasado ba yan? Iba ng ibanan mo, Joy. Di ba na? Ano ba ka padaig? Ano ikaw? Ano ikaw? Ano ikaw? Sabi niyan. Ruta kayo naman kaso. Ruta kayo naman kasuuna. Ano kayo lain dyan eh? Busy ka ba? Makahigalaan mo. Ano, sunod pa daw. Duga-duga na pa daw. Kaya wala ko tong tubig ko. Tubig niya. Yan. Hatag iya. Pwede ba ako inom mo Red Horse? Tubig ko Sprite yan, nagabuo. Sibog ko tayo. Kahit lawi namin kanon. Lawi. Sibog si Cherel Gamay. Sibog ka to. Maluto. Ilaw rin kanon ganda ko. Dahan ganun pa do. Ilaw pa lang dyan. Gamitin niyo ha, Bente. Kami masipog. Kami masipog. Alam ko ba yung pagkakayo? Pot! Bakit kayo peke ba ng tag-ongan eh? Abem! Ga! Ari pa kan ba ninyo? Man! Kang! Di man mga senson. Sa mga platong smoke ba? Ako bang natin akong kamera? Dami kayo kasi. Ka-admin mo ko. Ang mga niyan, sila akong pagkaon dito na sige ba kayo. Okay na magkahaang. Nagalang ko dati. Di off mo doon. Away-away ang sila.
Batit lai bateton. Lai baton ni. Pati na kita. Waan na dahil. Kaya ka paano mo? Nung natulong daw si kung kanon no. Kado. Bang, bila bang. Ano? SB. Oh. Gamay ra. Kaya gapon. Lima ko lang. Magawa. Kita niyo ni kanina. So after sa first round nga food trip guys, so magpahili sa amin diri sa amo ang kinaon. So ang kaning duha, nag-trip ni sila nga manguha og kamuti. Mga pug mga kabalo guys. Bitaw eh. So naa pa mi second, third round. So ingon ani may mag food trip, mga isa ka adlaw jud ni kaon, way undang, way buas. Ang ugat. So manguha na pod mig kuan guys. Isda. So magpahili sa amin sa among kinaon. So mga wa na sab kami song isda. Amo ini sa una ang kuan. Paliguan na mo. Oh. Tulay. Do nga yung tagadansa ning tulo. Do unoy trip sa ning tulo. Sa inyong gitan-aw diha guys. Abdik ka bang isda? Patay ito na patay. Minus na public. Kada din pamaiyan. Kabay wa. Utang ta itong kinilaw ta. Ano ba? How? Charan. Ako nilagay na tingani pa. Diyan ini? Or ini? Yang yelo-yelo na. Ini? Yan. Ini? Green na. Dili ini? Lundo pa ba yan? Ito. Yan. Diin. Ay malag ko. Yan ba? Yan. Dami yan kaon. Third round nga kaunan. So, kuan isa sinabaw nga manok Bisaya. Pagdili Manilo Another. Ooh. Tao jay nga dili Manilo sung asawa. Yummy. Way gugmahon wag. Ato na tong iya nga impadayag niya. Kalamis sa Bisaya. Una-una ato siya. Sinuglaw. A few moments later. Okay, mauli ng mga person. Kaya nabusog na. Salamat sa pagtanaw. Bye!